yaging adlaw, pila man inyong nakuha day? Dagan mo na balanse ito nga kuan. So kitang grupuhan nyo, nataroy hold upon ron. Nataroy kanong sa una ba, tutong gi-hold up sa una ba? Katong bangko. Asa diha tong ruta ron day? Balik ta sa katong gikuanan sa una, tong bangko ba? Na? Ato tong balikon to dito. Kay mayam dahil itong kuhanan dito dahil. Ilang negosyo nila ba? May itong balikon to hold up na to. May nang kita kung sa ikuan ba? Andam naman ka mo? Andam. Andam? Tara sige, ready na ko. Mas okay guys ko ah. Tara. Na, ato yung sa buton sa dana. Ari. So, mau na ito yung skate diri ay. Diri ha. Mau na diri oh. Ikaw diri ka dapita. Kay magbubuwag man ta. Diri ka dapit. Ana. So ikaw po diri ka dapit. May na mag-iiyatan nyo ba? Ako, ari ko stunga. Ako kilid lang. Nya, ikaw kilala diri ka sa kuana kay magtanaw sa mugawas. Oh. Mao na to skate. Ana, mo na siya. Kilala diri ka dapita kay diri mamugawas ang kuan. So mao ni diri ang ilang gate. Diri mo yang gate nya kani ako man ako magbantay sa kuan. Atong kuanon nga hold up punon. Ah. So siya diri siya dapita, kinalasan siya. Oh, kana mo na siyang skate. Here. I want to command you to our terrorists in here. Dahil apat sila ka turista nandito. Men. Sir. The Alo-Alo force requested to our the terrorists in this bukid. So we need to all the soldiers we can go on. Understand, man? Understand. So move. Follow me. Win. Soldiers, you want to look in the area, the terrorists. Move. Sir, positive. Apat ka terorista. Apat. Oh, Men. Bang sa mga kusa. Si mga kusa amping ha. Balik na yun. Ikadugay sila. Kanta ako no. Sel! Kadugay naman mo diha. Nakatugay na mintras nalibang ang buwang. Lantaw. Ano na ko? Uy! Mga sundalo ay! Uy! Kumandir mo! Uy. May mga sundalo ato! Kita na ko! Sige, andama yung mga gamit nyo. Sige! Armas. Tara! Asa, David. Nadit!
Dito!